Maayong buntag sa tanan mga igsoon. Makapamalandong ta nganong importante kanato ingon nga usa ka simbahan nga sa ulogon ang mga kababayen-an. Nganong importante man nga annually maghimo ta og Women's Day sa barangay o sa kaha sa ato ang lungsod. But nakahuna-huna pa ta ngano man ingon ini ang dagan sa ato ang pagkatao. Kung nganong ingon ini man nga diha sa Kristohanon, nganong importante man ang mga babae. No? Nga diha sa Biblia, mga lalaki ro man halos diha ang naa. No? Apostles, 12 disciples, 12 mga lalaki tanan. But what if maghisgot ta about ni Birhing Maria, ang usa ka babae? Ang Dios nga magbubuhat, ang Dios nga manunubos o magsasangkap sa kalibutan, nagahatag siya og usa ka gasa, mao kining kalipay, which is ang kalipay mao ang libre nga maangkon sa usa ka tawo gikan sa Ginoo. Historically, ang mga babae mas barato kaysa sa mga lalaki. Ang mga babae was under the authority of men, and father is the head of the household. Mao ni usually makita nato sa patriarchal nga model sa family. Na lalaki gid ang leader, lalaki gid ang haligi. Ang babae, unsa man ang babae ay take kamo na anak. Diha sa panahon nga magminyo ang babae, dunay gitawag og bride price. Dowry kung sa ato pa. Diha sa pagpanimuyo, ang babae mao ang mag-asikaso. Food preparation, child caring, managing the entire home, mga decorations, uban pa. Sa laktod, ang mga babae nalimitahan ang ilaang pagkatao. Dunay stereotyping. Hinungdan nga ang babae gitan-aw nga dunay limitation. Huyang ang babae alang sa mga mata sa lalaki. Dili nila mabati sa mga babae, dili nila mabati ang ilang pagkatao tungod kay always silang mag-agad sa mga lalaki, sa ilang bana mo bitaw ng mga karaan ng mga minyo nga kinahanglan din silang submit sa ilang bana. Okay man ako man ito problema, but ang asawa ra ka ha, ang submit sa iyang bana. As we celebrate the International Women's Sunday, the Magnificat also emphasizes the idea of God's mercy and compassion towards the humble and the lowly. The Magnificat of Mary, ang awit ni Maria, ang awit sa pagdahig ni Maria diha sa Ginoo. Pinaagi sa awit ni Maria, nagasentro ang iyang mensahe nga ang Ginoo dili gusto nga dili nato hatagag respeto ang matag tao. Ug diha sa awit ni Maria, dunay tulo ka butang alang sa ato ang mga kababayen-an. Ug bisan pa man kanato nga mga magtotoo ni Jesus. Diin nagapahinumdum sa matag usa kanato ilabi na sa panahon sa Kwaresma. Ingon nga kini ang panahon sa Kwaresma, mao ni ang panahon sa pagbag-o. Mao kini ang gitawag natong growing in humility before God. Pagpalambo sa atong kasing-kasing pinaagi sa pagpaubos. Dunay tulo ka butang. Una, atong sinahon ang kinabuhi ni Maria, ang Birhing Maria. Ngano kaha nga mapainubsanon man si Maria? Makita natin sa mga kasulatan nga siya nag-awit o pagdayeg sa Ginoo. Kining awit ni Maria, nahitabo mo kuno nahinumdum mo, panahon sa ilaang kalipay ni Elizabeth. Nga tinuod di ay ang giingon ni Angel Gabriel nga silang duha yun.
manampon o batang lalaki. Unya, pagkahitabo na, motong hingadto dayon si Maria sa iya balay ni Elizabeth, ug didto nag-awit sila, ug mao ni ang awit ni Maria. Perting lipaya kay ni Maria. Tungod kay dili lang ang nagafocus si Maria, dili lang sa iyang pagbabdos, kundi dunay dako kayong pagpahinumdum ang Ginoo diha sa ilang kapanahunan nga very dominante ang lalaki sa ilang panahon. Diha sa Old Testament, kay mao man ni ang ilaang kagikanan nilang Maria. Si Adan ug si Eva, halos gihatagan o kabugaton ang babae. Nga ang babae daw gyud mao una ang nagtaon sa mansanas ug sa mga prutas na babae di una ug sa karon ta murag babae di unang nag-igat-igat aning lakiha. Tungod sa iyang pagkamapinugsanon, no, mas iya ang gidayay ang Ginoo. Nakita niya nga ang Ginoo wala lang naglantaw diha sa pagkababayi ni Maria, kundi sa sulod sa iya ang pagkatao, mao ang kasing-kasing. Nakita sa Ginoo nga ang babayi pwede di ay gamiton usab alang sa dakong buluhaton ug misyon sa Ginoo sa kalibutan sa pagluwas sa katawhan. Mao nga tungod sa iyang pagkamapinugsanon, naangko niya ang maong pagpahinumdum sa Ginoo, iya ang gidayeg ang Ginoo. Tungod kay nalipay si Maria, wala lang siya ng mabdos kundi bisan sa iya ang pagkababayi nga sa ilaang konteksto walay luna ang mga babae sa ilaang panahon, apan nalipay siya tungod kay gigamit ang iyang pagkababayi alang sa dakong misyon sa Ginoo. Mao nga alang sa atong mga kababayen, hinaot nga atong ipadayon ang ato ang pagkamapinugsanon nga kasing-kasing. Dili nang painugsanon kasing-kasing nga bisan og dunay sipyat maghilom-hilom na lang ta. Dili mapinugsanon nga magpadaog-daog na lang ta sa tugbana. Dili mapinugsanon nga halos di na lang ta tagaag time nga mo istorya ug motingog sa unsay tinuod. Ang mapinugsanon mao ang pagsunod simple sa kabubuton sa Ginoo. Nga di siya ganahan o dili respetuan ang matag tao, even unsa pa ang iyang identity. Ikaduha, ang atong tan-awon si Maria sa paagi sa iyang pagpasalamat. No, unsa may paagi ni Maria sa iyang pagpasalamat nga diin makapalambok sa atong kasing-kasing nining panahon sa Kwaresma. In verse 49 to 50, nag-ingon ang iyang kanta, tungod sa mga dagkong butang ang gihimo kanako sa gamhanang Dios, balaan ang iyang ngalan, nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Diin ang style sa pagkasinulat, no, gitawag ni siya og implicit gratitude sa implicit gratitude type of literature. Dili obvious nga nagpasalamat si Maria, apan makita ug ma-feel nato ang nagpasalamat kay iya ang gi-recognize unsa ang nahimo sa Ginoo sa kinabuhi ni Maria. So unsa man ang iyang gipasalamatan? Iyang gipasalamatan nga ang Ginoo tungod sa iya ang dakong kaluoy gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa kaliwatan, mao na ang kaluoy sa Ginoo. Kung mayong tao kaliwatan diha sa Old Testament, dili na siya about paryente. Dili na siya about kadugo, kundi mahitungod kana sa ilaang religion. Ang Dios ni Jacob, ang Dios ni Abraham, ug ang Dios ni Moses, mauna ang Jewish religion karon. Gi-expose ni Mary ang dakong butang nga nahimo sa Dios, nga ang Dios nagapanalangin lang sa mga tao nga naasod sa templo, ug ang mga tao nga bisan naa diha sa gawa sa templo, level ang kaluoy sa Ginoo sa gihapon. Mo na ang pag-expose ni Maria. Ug gani mapamatud-an nato ni
kadumdum mo sa babayeng Samarianhon ug si Jesus nga nagkuha anay sa tubig kunya si Jesus dunay gi-share nga tubig nga dili na uhawon ang tibuok niyang kaliwa, nga meaning to say nga ang Samarianhon usa ka kontra sa mga Hudiyo apan diha ni Jesus nahimo nga nawala ang maong babag sa ilang relasyon, which is naa ang ilang maayo nga pagiging relasyon pinaagi ni Jesus. Ug kini mao'y gipasalamatan ni Maria tungod kay ang Ginoo wala lang naluoy ni adtong isa ka kaliwat kundi sa tibuok nga kalibutan, tibuok kaliwatan. Kini ang klase nga pasalamat nga angay natong maangkon. Pagpasalamat nga sa paagi nga gitudlo ni Hesukristo atong nahibaluan nga daghang pamaagi ang pagpasalamat. Pagsulti, paghatag sa unsay niya kanato, pagserbisyo, ilabi na ang kalipay nga di nato masabtan ba? No, may time nga naagitay kalipay nga di nato masabtan, nga nakasustong kasing-kasing nga di nato ma-express. Ingon nga ang klase nga pagpasalamat ni Maria, nagpasalamat siya dili lang tungod sa iyang kaugalingon, kundi nalipay siya, nagpasalamat siya nga nahimong dunay maayong nahitabo ang mga gidaog-daog sa ilang panahon. Perhaps kining mga babae in Jewish tradition, minong ang babae dili mahatagan ng opportunity. Even diha sa religious rituals, dili pwede ang babae mahimong kabahin. Apan diha sa kasinatian ni Maria, bisan sa pagkababae ni Maria, bisan sa pagkakubre ni Maria sa iyaang lang nasod, bisan pagdili inila si Maria sa ilaang dapit, apan gihimo siyang palatayanan nga ang batang Jesus ianak ug magluwas sa tibuok kalibutan ug kana ang iyang pasalamatan. Mao nga alang kanato, no, kinahanglan naa kanato ang kasing-kasing nga dunay mapasalamaton sa tanang panahon. Kay matod pa sa mga Chinese. Nabatay mga Chinese nga kaliwat diri. Puro tan-aw man si wala mo kaliwat kay Yasmin. Matod pa sa mga Chinese nga kana kunong duna tay heart of gratitude. Dunay mga positive nga moabot sa imong kinabuhi. Ug sa ila pa mga swerte moabot sa imong kinabuhi. Kana bang naakay kalipay, naabay pagkakontento, naabay bisan og unsay naa malipay ta. Usa may malinaw lang atong kasing-kasing. Kaysa sa mag-wonder ta, mag-ambisyon ta sa beyond sa ato ang mahimo. O wala may problema anak, wala problema. But ang ato ang gitan-aw diha kana bang naaunta kanato ang ang malinawon nga hunahuna sa unsay naa kanato, mao kini ang ato ang gamiton aron mamahimo kitang padayong epektibo. Ug kana ang buot pasabot sa pagpasalamat ni Maria. Bisan sa iyang kapobrehon, bisan sa iyang unsay iyang mga babag, nalipay siya. Tungod kay ang Ginoo naghatag kaniya hinungdan nga gigamit ang iyang pagkababaye alang sa kaayuhan sa tanan. Sa katapusan, ang pagkamapinubsanon, mulambo kini pinaagi sa tuang pag-alagad sa uban. Si Maria, mialagad gayud sa Ginoo bisan sa iyaang dili hingpit. May alagad siya pinaagi sa pagsunod, pagdawat sa tahas nga mamahimo siyang inahan sa batang Jesus, pinaagi sa Balang Espiritu. Mga igsoon, before nga nahimong sikat si Maria as a Virgin Mary, ning agi siya ni anang pangmarites. Kana bang nabiktima siya ng pangmarites? Wa mo kalimot na mo ana? Dapita? Kana na yung pagkaburos nga dili si Jose ang amahan. Karon nga panahon, marites na. Asa mo ta kakita og tawo nga naburos nga dili nga wa hilabti siyang bana? Nay mga rumors nga nakahatag og kabugnaw ni Maria ug bisan pa man ni Joseph. Kadumdum mo sa story sa panahon sa Christmas nga si Joseph wala nang malipayon sa iyang pagkabana ni Maria nga iyaong tagpakaslan. Pero kinaburos sumandawan ni hilabti
Unya, hanay gipaminaw niya. Mas gipaminaw niya ang tingog sa Ginoo kaysa mga silingan. Kana, kung maminaw ka sa tingog silingan, posible bulagan ni Joseph si Maria. Apan ang Ginoo may iyang gipaminaw, iya ka ng dilatas ang maong mga istorya. And even si Mary, nahimo siyang virgin, bisan ug anak niya si Jesus. Tungod ka na sa Holy Spirit, sulod sa iyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang pagkatao. So mao na ang kinabuhi sa usa ka babae nga bisan pa man sa dili perpekto, apan gigamit siya sa Ginoo alang sa dagkong katuyuan. Mao nga kita nga makagababayin-an, bisan ug dunay na tay anak, pila na kabuk anak ang atoang niagi, pwede gihapon kitang tawgon nga virgin. Pwede tang tawgon nga pagka-virgin. Pwede kitang tawgon nga pagka-putli, nga pagka-babae. Kung naa ka nato ang kasing-kasing sama ni Maria. Pero maglibog naman ta dayon nga kung saon man na pastor, aha man ko dapit mag-alagad. Diha gid ba ko kanunay sa simbahan magyampungan aron mo alagad sa Ginoo? Yun ani ba ang pag-alagad? Unsa man ang gipasabot nga pag-alagad? Unsa man ang gipasabot nga mosunod ni Jesus? Ang pag-alagad mga igsoon mao kini ang simple nga pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Unsa man ang kabubuton sa Ginoo, mao ang paghatag ug maayong binuhatan dinhi sa kalibutan samtang duna pa kitay kinabuhi. Sama ni Maria, nag-alagad siya sa iyang gituuhan nga Ginoo ug wala niya paminawa unsa ang naa diha sa gawas nga mga istorya. Ug iya pa tong gipaminaw, pwede to niya nga ipalaglag to niya. Kay pila ra may pag-inom og unsay mga imnon nga pait para lang matangtang ng bata. Pwede kini alang kanato. Diha sa simbahan, ang pag-alagad unsa kaha nga ingon nga mga babae, unsa kahay pwede natong mapagwapahan sa simbahan, labi na karon kay mo host na pud ta og mga retreat sa mga pastors. Diha sa ato ang panimalay, ang pag-alagad nato, pagdigamo sa ato ang mga unsay digamuhon, pag-andam sa mga bata aron mo eskwela, pagtudlo sa mga membro sa pamilya, unsa ang maayo, pagdasig nga musimba ang mga membro sa pamilya matag Domingo, usa ka na kapag-alagad. Meaning to say nga ang pag-alagad nga gustong ipaabot ni Maria o sa Ginoo, mao ang pag-alagad na naa ang pagtinabangay sa usag-usa diha sa inyo ang gamay nga community. Ang pag-alagad sa Ginoo mao ang pagtabang sa simple nga butang alang sa uban. Mao nga importante kayo natong hibaluan nga kining ato ang kinabuhi karon nga gihatag sa Ginoo. Asa man kini nato ialagad. Mga igsoon, mamahimo gid kitang virgin as Mary. Kung naa ka nato kanunay i-cultivate ang ato ang hearts of humility. Niining panahon sa Kwaresma, ingon nga magkabayin-an, ingon nga mga katawhan sa Dios, hinaot pa nga di nato kalimtan ang importante sa tanan, mao gyud ang pagpalambo sa atong kasing-kasing, pagpaubos sa kaugalingon, mapasalamaton sa Ginoo ug kalipay nga mosunod sa tawag sa Dios. Diha sa tuwang pag-celebrate sa International Women's Sunday, hinaot nga ang ato ang makababayin-an nga nabiktima sa mga dili maayo, pagdagmal sa mga kalalakin-an, sa uban pa nga mga dili maayo, hinaot nga ang Ginoo dunay ipaabot ng mga hustisya alang kanila. O akong igabilin diha kaninyo nga mga kababayin-an ang usa ka pangutana nga andam na ba ang imong pagkababayi aron ipagamit sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ng Espiritu Santo. Amen.